Hello, Besh. Mana sa inyong project, Besh? Hala, may ba mo, uy? Ako wala pa ba? Kaya dagan, mag-ukay kong trabaho ko ba? Kaya nasugo, mag-ukong pakapadari. May pa mo. Mati ko ninyo, be. Patas ko mo bisan isa ba? Sige na, good. Maluwi ka sa kapit. Tabi ang deadline ato. Sige na, batabangin. Lagay ko ninyo. Karon, manggod. Sama na. Isa mo dali. Ano ba kung ba? Sama na. Aslit na ko ba? Saan naman po ka? Sabado man ron, dili ting kuan classmate. Kawala kung wala tayo boto nun pa. Importante kayo sa eskwelahan ba? O ganyan, anong kuan man mo kang Sabado man? Napagoy klasik Mga Sabado. project na mo, yung ano na mo. Karon. Dili na, di kahula na. Lunes, Santo Bernes, mo na ting eskwela. Pero Ano naman po Sabado, dahil kuhan mo pa? Ano naman po dahil? Anong babaga naman po kunin anang ano di ay? kaning gumahan dire. Kaning gumahan dire. Ni sugod na mahal ang guma. Bantay-bantay ni. Ha? Bantay-bantay ni kay daghan na kay kawatan ron og guma. Di na ta kabantay. Basta hindi pa kay mas importante akong eskwelahan. Pakayapit ng deadline na to ba kailangan to himuon di karon dayon pa. Sige. Bahalag magtawag-tawag ka basta kay na dire ka magbantay ka sa gumahan. Na 500 dire kung muagi si kuano niya. Anti-tel nimo ihatag ni kay ulam na ko ni siya ha. Kung muagi si anti-tel nimo niya ihatag ni. Kung mangita po si anti-leasing na ko inangan ni anailakaw. Guniti. Sa muka. Bantayin ning gumahan diri ha. Mukuan ra ko. Di magkuan-kuan mga tao diri magkuan. Kasi bato na pud diri. Kinsa man mangawat ra nga. Haya pa man kaayo kasi may mangawat ani buntag diri. Tuno ko gabi may mangawat pero karon. Klaro ko kabantay-bantayan pag buntag dako. Hayag sa adlaw. Bantay-bantayan. Sira yung tapa eh. May tao. Barato mang kilos guma ron. Di lang ko mangawat ang guma. Bakas Christian. Kawaton ko ng bayhana na. Sukat anak ko yung papa. Ganyan ang marumaan to. Pagkuhan mo. Kipingan. Naman siya isa niya. Yang mama wala po niya. Yang papa nilakaw na sugat anak ko. So meaning siya isa niya. Way tao. Uko yun din ako ng bihana. Signal. Saan ko magandang importante kung makakommunicate ka sa mga classmate ani ron. Kailangan makaulit yung gusto balay karon layon mo ulit ko. Apa kikan? Asa kikan? Ikaw na pudkol. Wala yung papa din. Grabe siya ron. Kaya kung ka mapunan, sige balik-balik di sa mo ako. Wala ba yung papa? Wala yung papa Wala na. na gyud ko ang papa ko kasi balik-balikan mo. Wala yung Ilabot ugwa akong papa diri. Dili na imong papa ko anak. Ito yung papa. Nilakaw. Ang palay ko, meron mo itong papa na sugat anak ko ganiha ba? Nakakuan man to, nakaslimbag. Nalagay 500. Is ay na din makikapapa ni patag ka itin. Hulman lang nato ba? Ay di lagi ko lang hilabot man ka nilim ni mo ha. Bayaran man na. Bayran mo ka di. Wala tao na si Bisa balay. tag. Bawo tay labo. Muadto ta dito ba? Unsa man na diha? Minom kong tubig. Pabantay kong papa diri kuno Mo inom kong tubig ba? Mo inom ka imo dito sa servan. Nakasirado man to. Kuya, ugi ko. Man ka sa balay kada tubig dito sa kwan. Kuya, ugi ko ba? Tara. Di lagi ko kol pagtuyo ko na. Ugi ko ba? Di lagi ko mo kol. Di lagi ko mo kol pagtuyo. Kol. Kol. Kol ko balay na. Kuya, ugi ko ba? Kuya, ugi ko. Mo inom kong tubig ba? Lain pong ayo nakadiris gawas na akong sulod. Abi pa lang, wa tayo respeto. Kinanglan, mo inom kong tubig dito na aka kay inyo man ang balay. Yung di magyug kami ng tubig kadagan-dagan ay nakay kay plano, na kay plano. Lami ang tubig ninyo diha kay ikaw ang nagkuan ana. Ikaw ang nag Kalain ako kay nakay nang nauna ni mugaw kay mo kung kay muslan. Lami ang tubig ninyo ba kay ikay nagkabo. Tara. Ay, lagi ko ba? Kuya, ugi ko ba? O, ito na kanito rin ko. Hindi ako magyugas Naagali ka no alangan sa. tubig. Nasa imo ang susi. O nya.
Isa pa, respeto po ko Kung kay. may karapatan mo sulod diha kay imo pa rin ang Mao ganing nananghid ko magpakuyog ko sa imo ha. Adado diha ko kay dinay. Kabalo man ko nga ba ko yung karapatan. Mao ganing mo pakuyog ko sa imo ha kay para duha ta dito makainom tubig para kuyugan ko nimo. Aghan kay ghost dito kol. Wala yung Sulod gusto. diha mo kasi malay. Di ba? Uy, Kuyog ko ba? ay lagi kol bako. Ba? Kol. Kuyog. Uy, puyo. Bako nang hilabot ka. Sakit ba? Ikaw manggod pretend mo. Wala. Nang kapansin kay ba? Ratag doon. Ning ana magkaskuha. Kung di pa ka Yung sa mahilabot, date, di yung sa date ka. Mo inom ra kay kog tubig mo pa na ka. Gusto ko man ka, ano mga takong ka. Ano dahil? Wa man kay yun sa. Yun sa date diha. Pakikitan ka para makaam ko pugkag. May na 500 di. Iyo ba? Kol. Lakaw na ko ato na ko. Ang nagdan. Ano niya? Kol. Kol. Basta ba? May bandre, dili na ako up. Kol. Ala ka. Bandre ba? Dili na ako. Kol. Kol. Ala ka diha. Ano, dadalan. Ito ba ni? Pa. Dugo di ko to niya. Ito ba ni? Bandre ba? Nasiya pa. Ha? Bandre ba? Bakit 500 ako amang gunay pataka naman ka. Ay, patakot Wala ako aman ni, ako aman ni daan. Ilog niya pa. Pataka. Atang gibilin ako nimo. Wala ako ala gini daan tol. Ay, tuwa na, Dili tuwa na. hinatag ni mama ba? Alawas na ako ni ba? Amin na ba? Ya alawas lang guna ko na. Harap Pataka ako. naman ka. Na, yan ang gikuha pa. Alawas ko na ba? Agay. Wala man na sa gyud sa dia. Nyakis ka na dako pa. Ya agi ra kay ko. Age. Yun sa ka. Wala. Walang ko, apit ko niya pa nun. Usa gihapit ko ang pata. Wala kaya. Wala ko loy. Wala mang. Yun sa nimo na ako manak. Wala ni agi ra man ko siya. Agi ra man ko siya. Sa balay pa niya. Naagir ako sukaran ba sa akuan? Tuyo. Yun sa nimo. Wala, niagir ako ba? Niagir ako. Wala man ko nang hilabot, God. Pasig. Okay. Wala ko na. Ikaw, pataka ra gyud kag istorya ba? Ay, kung Yun sa pa na. ka. Mabukbukan na lang tatungunan ng... Uminom tubig sa balay pa. Banon Bisa sila. wala gani. Inom-inom ka. Kaya. Wala. Wala man good tol. Niagir. Tarong ba yun sa ka? Di akong karunda pa. Hapit lagi ko niya pa nung nagda. Gahapit sigo. Oo, hapit. Bisas. Anong lubusan na yan? Anong lubusan na nimo? Wala man gud lagi lugos. God. Kawatang kay kagumara ba? Wala. Wala kay plano mangawat no. Niagir ako sa balay ba? Nagkuha ko allowance kang papa ba? Kaginog tubig na kay. Kay naku bayranan dito. Kay plano. Ako among 500 ya. Sos. Ako among 500. Ha? Ibo na ito may manan. Di ka gusto uli. Pagkuhan. Uli ha. Wala man ko nang ilabot. Niagir ako ba? Uli ha, uli. Niagir man gud ko. Agi sos. Tay lang mo itong ang. Ang ibang mga.